Gipaghumana mog agility nangadto mi sa shop nila ni ate kay magkuha sa uniform pang OJT. Timing pud kaayo kay inig kahuman sa agility way klase. Tanawa ning atong idol pertikas napi di pud magpalkansi atong mga body ila pud gisukod diri. Aw kumbati pud ni akong idol dako kay ngisi ay saha ato sang introhan. Yo, what's up mga kadimarunong no? Maayong adlaw di ay kaninyo. Bag-o lang day tanahuman og agility. After ani, mga duta lang ati kay magkuha ta sa atong uniform para sa OJT. Syempre, kadahuman sa agility, mag-picture jud ta. Pang remembrance ba? Anak man na, syempre di marunong jud ta. Nya karon naglakaw lang isa mi diri ani Idol Franz, padong ilang ati. Kay syempre nabilin man ang Ferrari sa DB. Shout out day ko sa akong mga classmate nga pertikas napi. Karon gipasakay si Idol Franz iyang body. Syempre, mga buutan baya ni sila. Tan-awa, giunungan pud mi sa among mga classmate nga nagsunod sa ila. Nya karon kay giunungan pud ta diri ni Papa Abel diri kay para pasakyan pud ta. Syempre di marunong jud ta. Anak man na, inana kabuutan ang among mga classmate. Kaplastada naman atong mga idol diri way pagduwa-duwa nakalarga na dayon ta. Syempre, mao pod ni atong driver. Pertings na piha, miag service sa among loyo. Nakaklik og naka-reader. Bati po niya akong idol nga si Leslie Darby. Sweet kayo sa iyang driver. Nya naabot na ta sa ilang shop ni ate. Nya pagtan-aw namo wa pa may abli. Ato saning i-shout out ang atong mga idol diri. Ay, sa vlog ni marunong ba? Ay, alam mo na. Samtang nga nagpaabot tayo lang ati nga mga bli. Kumbati po ni atong idol diri. Lami kay plastada. Mura gangsta. Pero joke ra. Pasioro dyan yung atoa. Nya, kay nangabli naman sila si ati. Nanood na mi dire. Gidistribute din sa atong mga idol. Ang sud sa layon ay buri. Kumbati po ni Sinukyaw. Tanawa. Iya din gisukod ang iyaha. Shout out kay kus kaning mga nagdistribute diri Active kay sila. Perting ko gihana. Kumbati po ni atong migo. Relax na kaayo. Murag nakadawat og regalo para Pasko. Daraday akong idol nga si Michi. Inspired kaayo. Bitaw, joke lang no. Syempre, ato ning tanawa na itong mga body diri. Ila nang gisukod ang ila. Tanawa na, pertings na piha. Partida, aper sa type ipagay na. Syempre, ato ning dawaton ang atong bahin diri. Kumbati po ni atong idol nga si Nukyaw. Tanawa na, pertings na piha. Syempre, di po magpalkansi ang atong mga body. Para akong pinaka-idol nga si Mitzi. Perting dako ag ngisi. Kumbati po ni atong mga idol diri. Kay nipirma na sila sa ilang kontrata. Bitaw, kumidyara. Kana kay nipirma sila kay ilan nang nadawat ang ila. Buotan kay sila si kuya og si ate. Kay while nagpaabot mi, ilang bigit tagaan og pan og kape. Kumbati po ni si Papa Abel og si Leslie Darby. Kay relax ra kayo diri. Samtang nagpaabot ta sa sastre, syempre nagsukod po ta diri sa type B. Tanawa na ato giukasan diri. Relax po ni ato mga body diri. Syempre, ato po ning isukod ang aper sa atong type A. Samtang nagsukod ta diri, relax ra kay ni atong body. Ug maora jud ni akong maistorya. Isnapiha. Diri, nagdimo na si ate kung unsaon pagbutang sa mga parafernalyas para igsulob dili na maglibog. Bitaw, diri lang takutob ha. O please day ko sa katong wala pa nakapalo. Please day ko follow. Dako na kay nang tabag sa kuha. Daghang kay salamat sa pagtanaw ha. And God bless.